Do you love me? Then thank you very much. I read the word of Jesus. Funeral mass sa Pahinungod ni Santo Papa Francisco nga Mitaliwan sa edad nga 88 anyos ang himuon sa lokal nga simbahan sa Archdiocese sa Osamis. Muhimo karon adlaw o nga funeral mass Pahinungod alang sa Mitaliwan nga Santo Papa Francisco dinhi sa Archdiocese sa Osamis sa pagpanguna ni Archbishop Martin Sarmiento Bawa Didi sa Metropolitan Cathedral sa Immaculada Concepcion sa Nagbayan sa Osamis karong alas 5 antak na sa hapon. Gipahibalo ni Archbishop Martin Sarmiento Bawa Didi ang maong funeral mass nga alang og pahinungod sa Santo Papa Francisco. Di nagsubok ang simbahan sa pagtaliwan sa Santo Papa Francisco. Uman nga gianunsyo kini kagahapon alas 9:45 sa buntag sa Vatican, Easter Monday, Abril 21, 2025 o gipahibalo kini ni Cardinal Kevin Farrell ang Kamerlingo sa Apostolic Chamber ang pagtaliwan sa 88 anyos nga si Papa Francisco sa panibalay nini sa Casa Santa Marta. Sa iyang payag, ipanayag sa mga kardinal nga bitaliwan ang Santo Papa, Holy Father Francis, alas 7:35 sa buntag, Abril 21, 2025 sa Bishop of Rome, Pope Francis, o gabibalik na kini sa sabakan sa Ginoo ang iyang tibok kinabuhi ang gihala dini ngadto sa simbahan o sa Ginoo nga naghatag og pagtulun-an nga magkinabuhi sumala sa bili sa ebanghelyo uban sa pagkamatinud-anon kay ug gugma alang sa tanang katawhan labi na sa mga kabus ug timawa. Uban sa dako nga pagpasalamat sa pagkaihiblo sa mga Santo Padre sa tinuod nga pagkatinudan sa Ginoong Hesus. Gitugyan nini ang kalang sa Santo Papa Francisco nga walay kinutuban sa pagkamaluluyon nga gugma ngadto sa Dios. Dugang pa sa pagpaybalo sa Vatican, ang Master of Apostolic Ceremonies ni-request sa kanhi Pope Francis ang iyang funeral rites mamahimo lang simple ug mas nakatutok sa pagpanayag sa pagtuo sa simbahan ngadto sa nabanhaw nga lawas ni Kristo o risen body of Christ. Kaya naman nga nadto pa niya 1957 early 20s si Papa Francisco o si nailang Cardinal George Mario Bergoglio sa Argentina gipaubos na kini sa operasyon sa pagtagtang sa iyang baga sa tuong bahin sa baga nini nga dugay nang napiktahan nga gibati nini nga severe respiratory infection. Datong Pebrero 14 nagtuigan na admit ang Santo Papa sa Agostino Gemelli Polyclinic Hospital nga nakasidati og bronchitis hangtod nga na-diagnose kini sa bilateral pneumonia datong Pebrero 18. Uban sa 38 kaadlaw nga nakakini sa ospital, nakagawas kini ang Santo Papa ni balik sa Vatican nga panibalay Pinoy-ana dini sa Casa Santa Marta aron mo padayon sa iyang recovery. Apang kaghapon gipaybalo ang pagtaliwan sa Santo Papa Francisco. Busa sa Archdiocese sa Osamis, buhalan kini og misa funeral mass nga himuon karong alas 5 antak na sapon. Busa mga batuon ginasig sa pag-apil sa mga funeral mass misa alang pahinungod sa Mitaliwan nga Santo Papa Francisco nga himuon alas 5 antak na sapon diha sa Metropolitan Cathedral sa Immaculada Concepcion sa Nagbayan sa Osamis uban sa Arsobispo sa Archdiocese sa Osamis o sa mga kaparian sa lokal nga simbahan sa Osamis. Alang sa DX dili siya man ang panag Radio Simbahan, Double D8 Manuel Rod Kilio Jr. Danang sa Nagbayan.